mga Kristuhan nun nga adunay katuyuan sa dula ug pag-alagad kusog atong ihatag kay ang Ginoo maoy atong giilang nga kusog. Bisan unsang tribo usara ang kasing-kasing nagkahiyo sa kita sa gugma nga walay pagduha-duha magtinabangay magdasigay sa matag lakang kay ang kadaugan gikan sa Ginoo lamang. Paugnat laban nga mga kingdom warriors sugod nga united in faith magiusad na excellence ug victory alang kaniya. Paugnat padayon lang kasing-kasing puno sa paglaom ug kusog dili lang medalya ang atong gipangita kundi himaya sa Dios nga buhi ug tinuod. Sa volleyball ug basketball nga gubat sa kusog badminton ug mga dula nga puno sa paningkamot dili lang talento ang among gisaligan apan pagtuo sa Dios nga